Ay ma'am, sorry daw ma'am, ingon si Sir Marjong. Marjong! Dool! Doon! Ini ang ipaabot sa iya ha. Kana, ipaabot na sa iya ha. Nabwisit ako sa iya ba? Marjong! Run. Nisibat jud ang buang oh. Why are you running? Sukad na kaprakada ka ng Ilbi og Jokoy ba? Magsibat-sibat na ka. Namigo kay kana taga Pikas Baryo. Igud ka kalikay ang imong bisyo. Marjong, bantay lang gid ka sa kuha. Isa. Sabi na haguros ron. Pre! Karon, mag-shot na sadta. Mag-shot? Wala man kay ilim nun dala. Bitaw, dalar may kag dilat ta. Ang manginumay naa na. Pero ang shot on the way pa. Sir, Nagpalibak ang rider oh. Ay, pre! kamo to nagpa-deliver? Saka diri pre. Ano ingon ako nga? Tuba delivery ni pare. Delivery ko tuba. Ha, 1 gallon only, 1 gallon. Isip respeto na ako sa imo nga ikaw may naghatudan eh. Ikaw ang unang tagay na. Niyaoy. Shot. Kabalakan ba kay basi nabalakay mo misis sa imuha kay basi di siya ganahan magbisyo-bisyo ka. Bitaw pre. Okay ra man may bisag walay ning ani. Tinuod bitaw na pre. Pero mas maayo og naan ni. Mas maayo siguro sir og mangayo kag suroy sa imong asawa sir. Labong dili pa kay kahubog ba. Nagdinamak naman ko diri ah. Wala na ko inaw matubang siya ha. Siguro unya naog. Mahurot na ning tuba ba. Jud pre. Mas maayo yung mangayo jud kag suri. Pagsuri ba? Pagsuri. Pagsuri. Tama, naan ako'y nahuna-hunaan. Ug ang tuba na deliver dire, siguro, ang suri, pwede sad na ako ipa-delivery. Di ba pre? Unsa sir? Isa na sa diskarte ni pare. Ang suri, delivery. Magaling kang kupal ka. Paabot siya akong sorry ha. Pasi. Huwag ipabot ako ang sorry. Unya ng delivery pe. Ma'am. Unsa man? Sa delivery nimo, wala mo ka na pa-deliver. Ay ma'am, time sa mama. Wow sana ko. Ay ma'am, sorry daw ma'am. Ingon si Sir Marjong. Marjong! Unsay suri-suri? Ipaabot ni sa iya ha. Dool! Doon! Ini ang ipaabot sa iya ha. Kana, ipaabot na sa iya ha. Nabwisit ako sa iya ba? Pero pila sila dito. Tulo ma'am. Tulo. So naapay duha. Oh shit! Tama mga diha, naapay isa. Nag-deliver naman takog suri. Gisagpa naman noon ko diri. Kumusta? Unsa man ni pre? Ipaabot ni ma'am si Muha sir. Pasan mo kasagpa uy. Siyempre, easy and fast delivery good ni. Unsa? Ano naman ni? Ay gagan pre.
ni Moy? Ug mao po na ingon ni ma'am sir. Ug wala kay lang mauna-unaan nga pamaagi sa pagsuri. Wa kay Renalyn nga maulian dire. Ina siya. Ug wa siya laing pamaagi sa pagsori, wa siya rinalin nga maulian dire.